para ni mama guys, ara na nini siyang lamian ning ahang nilutuan na kananay pansit. Morning guys, ako na po ni si Jinbers. Ito sa Miguan guys, merkado. Okay, umang gajilaing mapaing ng kalabuntang. Hi guys, good morning. Ito na po nag-gising guys. Sakay na po silang kabadyo. Ito sa mi guys, pakita tanja guys, yung nagbalik namin. May ginamos guys. Ano man? Oh, bangin? Nasaan tayo pangin? Hindi ko magkakanay din ba? Minsan ng motorang di naman mandar. Maluganin kay hindi pa midari. Balik ni. Kung sana isang motor, wala naman mandar. Itod. Itod. Da, kabals. Kabals ang motor guys. Naan sana siya. Ganing kay di upat ah. Kabals lagi. Balik inon mi was oras. Imbis kay nagdali. Kay udto na. Signanay kanser ng imuhang kabadyo. Kinahanglan na nang ipa-check up. Karang isa guys sa mga gamitin. Madyo pa na atong gamit gani ha. Kari mong kumbluma imuhang paborito. Imuhang bibirosi. Labernis ron pero madlawa. Lagi mga namaligja. Ha? Mura lagi bernis, lagang namaligja. Nakuka ko kung saan ang adlaw. Paklay siya dito guys, kay ato namin maagi dito kay way register yung motor na idakop sa unahan. Ngita sa may kagian. Miss bye guys, nakauli na mi. Kaguluyang na. Hey guys. Pagbubot na pud mo. Kagulo na po, kay gipanggutom na. Muli na dahil si mama guys. Gabi-gabi ining biyahe ang kanang sister ni Junjun padung sa kanang Mindanao kay siya mo yung mukuha ni mama. Kuan guys, yan sila ni Junjun. Duharan ni sila kay igsoon sa ikaduha nga kuan ni mama. Bana pero nana siya mga igsoon sa unang naasawa ni mama nga namatay na. Kaduha man si mama na halin guys. Mo ni si Junjun ug si ate, duha sila man nagsuon. Duha ka sister ug isa ka kananay brother sa anak ni mama sa una ni jang asawa. Ilara mo guys puhon sa ijahang mga igsuon. Makatapok-tapok ni ubon sa mi ka aligri sa buhol, mo pud mi ka aligri dani basta makatapok-tapok. Anak ni mama sa bana ni jang namatay na. Sa una ni jang bana kay sa ikaduha ni jang bana si Junjun manog si ate jang anak duha sila. Bale 5 sila ka managsuon. Makailara mo na pon guys ug makatapok-tapok mi ug unsa mi ka aligre dito sa kananay buhol ug makatapok-tapok. Labaw pa. Labi ng mga sister ni mama ug kananay magkatapok-tapok ug mga ni Dani. Grabe po tong alibugjaw guys. Saba ka pon kay nana mas mama Dani guys. Makailara mo sa ijahang anak, sa ijahang mga igsuon. Okay, yung bisita raman na dani. Naman nakadana pa? Sige ko na. Hanggang nganunan nga isda guys, ingani na. Ingani gang nganunan na isda. Ang sabay nga daning isda ah. Tambaka, matambaka. Kasi nga daning isda pa, matambaka. Matambaka. Barong mango siguro na. Bawon sa nga daning isda guys, basta agad na yung dani. Itawag ni mama dani. Matambaka. May baka diyo. Matambaka, tambakol. Bawon sa to? Katambak. Sugol ko itong katawa guys. Tingnan mo mura pag si Kuan, Kian. Hakak pa mo. Abot sa. Talay, sprite. Muna yan may butang guys sa minunan. Sprite.
Buri sa man apil na ni magdungag ng botilya. Hanggang ibutang sa nginunan guys. Ahos. Suka. Kare. Kaniya na ning ibabad sa nanay suka para matangtang ka na ijang lansa. Kaya nang ibutang dani. Makailan na jud mo ni mama guys. Kaya mauli na jud. Si kuan. Si Mama Lynn. Ano guys, natang inunan. At aning ipaibabaw sa kuan inunan kay lamin ni si Jack. What happened? Uy, happened. Muang taong gudlon. Hindi mo nagyukay. Nayod. Ano kaon ka good? Bitabi sa Tinoo, bitabi. Isag ka na mga kuan, mas okay na yung mga ulod-ulod ginagmay kaysa ka nang wala di ulod kay napuno na sa mga kuan ka ng chemicals. Ibig sabihin ka nang giulod, dili na sa kuan. Kasi Ay, kalaway na ko na. kay magkuan ko guys, magpansit. Ana jus mama, mauli na jus mama. Nanay tigtahig ang sanina. Mao di ay tingam po niya muli kay yung sininang kerno. Nanapod. Ang mga sanina nga terno guys, mga tinahin ni mama. Nanay tayo sa konjerse. Kung kaya pa ni mama magtahi, tiguang nas mama, oy, di mo maluoy. Tayo patoy. Kaya patoy. Sakit nagtuhod at to, sungkod naman ganito. Hindi man sa muunong tayo kunorang di sa bukuan. Hingabot yung panahon guys nga si mama musungkod na. Kaya tong gas, Masukurin na sa nagsupan suyo. pamidari. Masuko man to isagahan nga sungugon, nga kanan na palitan nagsungkod. Na, pagsungkod nila. Di ko. Walang diya. Maitek si Jan, karon guys. Luoy, kay nagsungkod na si Jan. Sakitan naman siya si Jan tugo. Tumugo na po nun. Ay, nang pagsungkod. Ato na pong balihon. Kung anong gusto mama, si 23 na. May birthday karong Abril. Abril. Ay, Abril. Wala ko kay July. bukod di si muhang mama. July day. July, birthday ni mama. Na ano nyo. Parehas sila ni tatay, birthday si tatay, July 2, si mama, July 29. Pero sila lang ni nanay pangidara, si mama. Tuod gi. Sinulan ni mo gi kay parehas si tatay. Parehas sila July, mga kuan ba, mga kalugon. Oh. Kalugon mo putos mama guys. Luto na ha. Luto na guys ang akong mahiwagang longganis. Longganis lang kay ang longganis sa daghan man na kaila. Longganis. Kataan ako na, gikatasan naman ka pa. Katong day nang utana nga, wa na ba kuno ko maninda. Karon guys sa kakaron, sarado sa namang gamang tindahan kay nape adjuhonon, kinangabuslot man ang atop dana ka na pagbagyo. Siguro amo nang abrihan og nanas mama ja. Ug mapanday na pud ni Junjun ang Mga sin. atop dana kay alis danon pagkananay mga sin kinay mga nangabuslot. Among gihapon ng kuanan guys, abrihan gihapon na namong tindahan kay siyempre da ka ba pud na magtabang ng tindahan, dana ba pud mi nabuhi. Hindi na namo pwede sarado guys ng tindahan kay dugay na kaadyo ng tindahan na. Unsa ka na magpistopis na, masig mabalik na po kog paninda ka na sudan-sudan. Kay naninda man ko sa una sa katong napay klase kina may mga estudyante mangitag ka na sudan buntag sa jo. Mo back to normal na guys, mabalik na po kog pamaligya ka na sudan. Diskarte habang buhi pa. Very good. Nice move. Ano ay ganahan natin guys. Nang di ka ilisan dai. Di ni mo ilisan kay dugangan ra. Pero po nang naman ko sa. Usa ka buk anak ko. Pag mama ni ko na. Ugogi ko na uno. Untay usa. Usa ka buk anak, dili usa ka buk asawa. Kadyo pati pa. Kaya mo hanggang digiti ka ilisan day. Oh, dayon. Punan ra. Punan og usa ka buk anak. Oh, di ko asawa di man. Di ba guys, lami mga dyan ng naay tay mamas. Muna Kaluban kamo. sa nanay, bye. Kamong na amoy mga ginikanan panay tatay nanay higugmaa kay di lalim na wanay ginikanan. Ikaw kompleto pa ka. Kung wala na ko Yes. papa. Kung wala na ko papa, mama lang ikaw kompleto kaya mahalin mo yung buong buo. Kung sa kamalaghang kaugalingon, mas mahal pa naghang ginikanan. Kung sa kamala si nanay, mahal po na si mama. Kasi siyempre, kaduhang ginikanan. Tatay ba dyan ingon nga,
unsa ka mahal na sa nanay, mas doblehon pa kuno ng pagmahal si mama kay mas makagaba kuno ang ugangan ug magtubag-tubag ka. O nang di jud ta pwede mangaway og ugangan, mo tubag-tubag og kananay ugangan. Bisan pa man kanang ubang ugangan nga maldita, di mo magkasinabot, hindi gyapon ka angay mo tubag-tubag. Kinahanglan taas sa kananay pasensya. Mas dakang gaba ug mupatol ka og kananay ugangan. Maura pa na gitudlo ni tatay na ho. Kaya katong day nagbindyo na ko, gistoryahan mo kung tatay nga mabot ko ng panahon nga makauban ko ng miss ang ugangan. Kung sa ko ni batasan sa ugangan, ako nang gawaton. Ug maldita man gani ko no kanang nayaw-yawan, di lang ko no paminawon. Mo nang nalipay ko guys nga nanas mama dani. Nana ko'y mama. Nana ko'y nanay, napa ko'y mama. Naay duha ka nanay nga nagmahal na o nagpangga guys, si Nanay Lita o si Mama Linda. Pikot, wala ang pikot ha, pero balay pikot. Samo. Hagahadyang ka ika gani mama ka nang di ko niya palabuhon. Mo na yang ka kuanan niya. Nganon di ko niya palabuhon nga kamaumang kumanglaba. Hindi na lang ko kumanglaba kay mama iya ang gusto. Nga di ko manglaba kay dangan lagi jagingan nga nihagi na kuno kong panganak, nihagi kuno kong kupira, basin kuno mabughat ko, makasakit ko, problema pa ni noon kuno, mamanay jang pirming balik-balik na guys mo nang di na lang magpuko magpagahig-gahig mo nang kada ko na siya magpalabada na siya kaduha sa isa ka buwan. Aba, very delicious. Delicious inununan. Ala, excited na. Nananas mama mo abot. Shout out na lamang ko sa tong diningan nga. Ako kuno'y nagpalayas ni mama. Wala man sila kay Bao. Gunsay story. Story. Wala man sila kay Bao. Gunsay mo ang banding ni mama. Kalamira sa mga banding ni mama. Then mingon ra sila nga. Ninabot ko na sa mga mas Mindanao kaya ang gipalayas. Kasi o baga dyan mo palayas ko. Huwag magani ko katubag-tubag bisig isa. Na nung palayason. Kaya ginuo ko ka na magpataka dihag. Ayan, shout out. Shout out sa mga naman na. Shout out. Sa nihingan nga akong ilad ko batasan. Kay si mama ang gipalayas. Maunang tuas Mindanao gapudyo. Hindi na tinuod. Padyo ko'y karpatan nga mo palayas o kananay ugangan. Mao na yung gingan ninyo. Ang inyong ugangan ni gugmaa. Muna nga dyan lang magpupunay dyan butang-butangi nga nila kung batasan kay si mama ang gipalayas. Na dyan tao nga bisa gawa siya kay bawagon sa sitwasyon. Lagi dyan tanaw ni mo. Wala na kang kadautan na pagkatao. Isa kasi man naguna ng gilakan. Katungwa pa ko nagkuhan guys. Nag-vlog. Sus. Tagabi kong hilak kay kanang niingan lagi nga si mama ko no to anas Mindanao ning pudya kaya hanggi palayas ako kuno'y nagpalayas ang nag-istorya na daara pos kinabuhi ni Junjun siya man X na pod kay ngano tanawa dali yan gatog ano alam na kay ngano ang imong ik di pa jud kadyo si mo ang kinabuhi. Ayos ka. Hindi pa ka nakamabon si mo ang X. Ala. Ikurin ning sitaw. Yaw baga dyan. Grabe dyan na dato ng hiubusa. Kaya ba siya kay Bao kung sa'y istorya nga si mama ning abot og Mindanao? Because of the land of the... Ako raday gipakasa. Nagyaw-yaw na siya. Ako day gipakasa nganong si mama wa na dari nagpudyo. Ala gadyon, kunuton din yung kunot. Di lang mga dyan na pwede isa-isay guys. Ang mga kinamang nga dyan kuha na din nato pwede isa-isay tanan ang mga panghitabo sa kananay kinabuhi. Kung nganong si mama ning abot o kananay Mindanao. Mo nang atangin ninyo agamo ang banding ni mama adlaw-adlaw. Wa nay sagol nga scripted. Tinuod nga kinabuhi ni nga mga banding kada adlaw guys. Way halong plastic. In love man din to be. Unsa? In love.
Kaya kinlab. Kinlab sa lain. Itak mo na dyan. Maalala mo kaya. Istorya yung kinabuhi, ma. Kinani background music ko. Uy, magka-copyright mo na. Parang mga tanga to. Kahit gani ka na, impas yun mong channel. Wala kay channel, lisod na ba ka dyan magpa-taas of subscribers? Maalala mo kaya lagi tugtog ito, be. Istorya sa kinabuhi ba nga? Maalala mo kaya. Sakit dyan nga dyan daghan guys, nga si mama pinangka ka dyan na dyan. Husgahan lamang ko nga, tingnan nga. Ang gipalaya si mama kay milad kong batasan, kaya sige mig-away. Si kagyaw-yaw dabi, imo naman ang gibalatan ng imong manok dabi, nung mura naman Ano nagpinanitan. man nagipangkuag lansa, kaya namin mga lansa dani nga part. Ano yun mong ginungungun din ah? Ginungungun kay doon para ba si mo ang kinabuhi, gimong ex. No. Oray nag-ingon. Kapon ka makamubon sa imo ang ex. Bantugan na makita sila na yung ex, o hindi yung pa-cute-cute, o piningon pa siya. Ay sa Piningon panira. pa sa buhok, piningon pa. Ay naku, Inday. Susday. Ako, nagsigir akong masid ni mo. Nagsigir akong masid, at tanan na imo Oh, ang pagkata sa baan niya yung gugay ko. Piningon pa siya, siyang buhok, na yung ex. Panira guys. Oh. Tapos piningon pa sa wait. Panira kay guys. Sus dong. Sus dong. Alam Takpan. ko na yung mga diskarte mo. Una. Nagkatiguang ka, chicks boy lamang Hoy, gyapon. sabang. Ko limog ko. Oh. Oh. Oh, yung anong da, ngiti-ngiti. Day, na ngiti-ngiti, day. Tiriring, tiriring. Kwan ba na? Istorya sa kinabuhi, kaagi sa pag-asa. Pag-asa. Ngita pag gadget kag lain, Oh, na. gadget Dali kag tugtog. pinto. Pinto na. Oh, Oh, maalala. nakapangutanon. Ah, sige. Mangita pag gadget kag lain, no, na kay asawang gwapa, sexy pa. Unsa may wana nga pangitawon pa nimos lain. Katong buho na ana ba? Unsa? Unsa? Ulay. Unsa to? Unsa to yung anak? Unsa to bunga? Unsa? Lawa diyan. Wala ko na sa bahan ni. Ikaw na to. Wala na gapita may. Unsa? Ano kita? May pangitawon. Mingan pa man kaldos kinabuhi agi mong ex. Namiya sa ex. Ito sa bahan yung bro. Luto naghangkon guys, pansit. Aning giluto guys kay paborito maning mama. Manahan man siya sa kanay ang nilutuan niya kanay pansit. Nga nalipay man ko guys nga muli na siya. Kay paborito man niya guys sa gang nilutuan nga kanay pansit. Isagwa pa siya guys. Nagluto naman ko kay nalipay man ko. Muli na siya. Kami man guys sa pamati na natay mama sa urban damis kanay bahay. Para ni mama guys, ara na ni siyang lamianing ahang nilutuan nga kananay pansit. Yan na guys, luto na gatang pansit. Diyan ka nang ininunan guys, si Jap lang paborito. Diyan ang gitungtungan ng kananay taong kay paborito ni mama ni guys, kaning ininunan. Kaning isda nga si tawag ni Jada ning isda. Basta katong ganihan ipakita ninyo mo na iyang paboritong isda. Luto ra gid guys, hanggang giluto nga paborito ni mama. Diyan mga minigiyan karon kay si Junjun ning kaon naman to si Diyan. Sigiyan kay nagmudjul pa man. Mga mi karon guys. Bunta guys, kung batik mo dyan kay, dagan na pugap sununod. Nandag skwila mo eh. Uya naman. Kung di na mo skwila ba din, kung da mo adto sa ball, magbaol din, mamusil na lagtabon dito. Muban-uban ni Uncle Roy magkuhan, sitaw na mga hoy. Oh. Unsay kaog mao si mo ang anak. Unsay imong ibuhi si mo ang asawa ngagpakanon ra nimo pirmig tabon. Di. Di mo ako magminyo. Nagminyo. Para malipayon ran kinabuhi, para lahat ng aking gagawin walang pipigil sa akin.